ang paagi sa Ginoo sa pagluwas nato lahi sa paagi nga tawhanon. Kay kaning atong paagi nga tawhanon, bisag tan-aw nato ang atong mga balaod, pulos gyud paningkamot nga malikay ta sa mga kasakit. Una, kung dunay physical abuse, ikiha niya ipapriso ng tawhana or ipasilya elektrika aron mawa na ang atong pag-antos. Kung mag-antos ka, kay daghan na kay kag-anak, ala, pag-aborsyon. Nanam sa balaod ana sa ubang mga nasod, aborsyon aron nga mahunong na ang imong pag-antos or magpalaygit. Nanagin, na-practice naman na nato. Or magpabasiktomi aron wa na kay pag-antos. Niya, kung grabe na kayo imong sakit, niya, wala nagi paglaom nga maayo pa ka, niya, gaantos na kagmaayos ka sakit, ala, pagpa-injeksyon anang para patay, kanang gitawag o euthanasia. Patay rin ka. Nanaman sana, gi-allowed naman sana sa kadaghanan, labi na sa mga dato nga nasod. O niya, kung pananglitan gani o ang imong kaminyoon, lisod na kaayo, wagyog kay kalipay, ala, pag-file o divorce. O, dinis atos Pilipinas, murag basighapit na ma-approve. Mauna siya yung mga pamaagi nga tawhanon. Makasulbad ba na sa atong mga kasakit? Sa man, makasulbad, dili. Makasulbad. Makasulbad. Pero sa tawhanon nga level. Nga kay tawhanon man, dili siya permanente. Naagihapoy mo abot nga mga kasakit. Maripit ragyapo na siya. Tungod kay di man siya permanente. Pero kung anhita sa Diyos noon nga paagi, kaning kang Kristo, tanawa ha, may anhi siya sa kalibutan, dili aron pagsilot, kung dili aron pagluwas. Nyagiyon sa tanya pagluwas, siya ngagikan sa langit, matod pa sa ikaduhang pagbasa, bisag Ginoo siya, iyang gihukas ang iyang pagkaginoo, ug may anhi siya sa kalibutan. Unsa may iyang gipuyas kalibutan? Nahimo siyang tao, nahimong sulugoon, nga masinugtanon, hangtod sa pagsunod sa kamatayon dito sa cross. Nakaluwas ba siya? Yes. Daghan bang nalipay tungod ani? Daghan. Epektibo ba? Epektibo kayo kay sayunan kay gasugod siya. Dusira ka mga apostoles, niya karon iabot nag sobra na 1.5 billion ka mga Kristiyanos or mga Katoliko tibuok kalibutan. Sa to pa, wa gyud mapapas ang maong epekto ni ining maong pamaagi, gani daghan gyung na-attracted sa ato lang simbahang Katoliko, purting daghan ng mga martyrs. Perte gyud ang ato lang unang duha ka santo sa Pilipinas, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, mga martyrs. Nga naman, kay kinidi ay martyrdom, kining pag-antos o pagpakamatay para sa mga makasasala, maogid ni sa mata sa atong pagtuo o sa atong kasinatian diha ni Kristo sa mga apostoles o sa mga santos, maogid ni ang makahatag o tinuod nga kaluwasan. Dili lang kaluwasan sa kalag na maghuwat ag kanus at mamatay, maluwas pagyud ang atong lawas. Tanawa lang. Tagaan na itong example, si Santa Monica, sa iyang pagsigighilak matag-adlaw, nga di ragyon magyaw-yaw ngadto sa iyang bana, ngadto sa iyang anak, nga si Agustin, niabot yung panahon nga na-converter si Agustin, nahimong pari, nahimong obispo, o nahimong atong dakong santo simbahan.
Mausad ang gidangatan sa iyang bana ni Monica na himog yung Katoliko, nagpabunyag o nakapangumpisal sa wapa mamatay. Mausad na hinahitabo sa kinabuhi ni Santa Rita o Kasya. Iyagya pong na kabot ang kabalaan, apil ng iyang mga anak tungod sa iyang pagsigig antos, isip asawa, isip inahan. Sa ato sad nga mga kasinatian, bisan din sa atong common nga mga paningkamot, estudyante pananglitan, anang estudyante, kung lisod kayo na magsigig tuon, oy, magtuon, o niya, o pobre pagyod ka, lisod kas kaon, lisod kas pliti, sakay, kabyo na ng jeep, antos anang uwan, niya, kutoy pangtian, wa pag-iikapalit o mga requirements, antos, uaw. Pero ang estudyante nga, dili bitaw mahadlok anang pag-antosa, musungasong yun, musungasong, maunay estudyante ang mahimong malampuson o malinaon, malipayon pag yun. Ako, nakaagisag ko, ana, kamutingali kadaghanan, agisad mo, ana. Ako sa una, ako ganang sigyag sulti dinim, sudan lang kong luyag asin kasagaran. Labi na gitong fourth year high school, hangtod na gitong college, humankos college, gikas first year hangtod fourth year college. Amo na paborito na kong sudan, luyag asin. Unya, magsuga kong kandila sa akong balay nga gamay. Busloton in taong kig atop, busloton pagbongbong. Nya kasagaran, daginot kwarta, maglakaw ko iniguli padong sa Guadalupe, gikan sisisi, gikan dias may kulon, hantod nga to Guadalupe. Karang, inguna na ba? Niyagi yun. Nya, mangitag kargahonon, inika weekend, mamutos og mangga, labi na panahon sa semestral break, o kanang naang Christmas break o summer break. Ala, pamutos yun na ng mangga kay bahalag kuyaw kayo, kuyaw kayo mahog. Pero saan man yun? Nga mao mangi pangwarta. Ako ang yun. Ganang antos. Pero karon na ni antos yun, luwas yun. Karon dili naman ko mamutos o mangga, putos kong kolekta. Anya, di nasag ko magsigi o sugag kandila. Ay, dagang suga, nindot na kay suga. Di nasad busloto ng akong balay, nas kumbinto, ayuhon man dahing mabuslot. Ala, higdaanan ako sa una. Kanain taong plywood, nakakakat na ang iyang mga plies. Usahay, matusok pang atong tiil, anang naang masukgo ba, anang naang plywood. Nakakaroon, hamis na kay kong higdaanan. Banig lang noong gyapon, pero anad ko ng banig. Ako lang ning hisgutan tungod kay ang kalibutan karon nagtudlo na sa paglikay sa pag-antos. Muna diri sa atong unang pagbasa, sa dihang ang mga tao nagbagulbol, nireklamo tungod kay di na sila ganahang muantos o kaon at tukunong pagkaong way lami, baktas atong disyerto nga init kayo, nireklamo sila nga atong Moises na nga matay na hinoon sila. Gipamaak sila ato mga bitin. Apan sa dihang mutanaw sila sa bitin nga tumbaga nga gihimo ni Moises. Pasabot, dili na sila mahadlok sa simbolos pag-antos katong simbolos kamatayon nga mao ang bitin. Ila nang gidawat ang pag-antos, ila nang tanaon ang pag-antos, maayo sila sa ilang sakit o sa ilang kaning kamatayon, maluwas sila. Maigsoon, dili na lang ta mo question, ginamit ang atong hunahuna, ang ato na lang pagtuo. Dili man yung madag explain, ato raning matuuhan tungod kay gibuhat, gisulti o gibuhat ni Kristo, gisulti o gibuhat sa mga santos, hangtod karong present time. Kining ato rong gubat, kining kagubot, kining away aning ato mga politicians, aning ato mga katawhan, mga leaders, labi na din sa atong nasod, di gid ni masulbad pinaagi og paglikay sa pag-antos. Magkinahanglan gitag mga tao nga kusog mo antos
aron masulbad ning ato mga problema karon. Magsigi ganitag pangita nga mahayahay nya likay anang antos, di nata kamaong mopasaylo sa mga nagpaantos nato, di nata kamaong mopaubos, di nata kamaong mudawat anang mga kasakit. Musangko gitas kamatayon, mga matay gitang tanan tungod rasad sa atong paglikay sa pag-antos ug sa kamatayon. Inautunta na ato gining antoson ug dili lang antoson, ato pagyong i-sabwag na tusuban, dasigo nato sila nga mag-antos, dili dasigon sa paglikay sa pag-antos. Kay lagi ang pag-antos, ang pagdupa sa krus ni Kristo, mao ang timailhan na iyatang gihigugma o iyatang giluwas.